Daw ka na itong tanan, kumusta? Kamawa niyan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales and din akong partner sa Black Wood Race, si Randy Tayad. Kung ako ang pasultihon, asap kita always say a prayer kakisunan. Ako sa nai-greet sa mga kadiyot kining mga kahigalaan o mga kaparintihan ni Randy Tayad, no? Noli Marinis, Kalago, Nini Angelis Kalago, Kalago family kini ha, Kalago Dulce, Rodilin, Kalago, o si Tiago dito sa, dito napita sa Mindanao. Okay. Sa Davao City, mga Kalago family. Kumusta ka mo tanan? Okay. Pero kisunan, ang sa tampo ka na itong katagan, o pagtagan, pinadaki ni usa ka lalaki, mapatawag na singan nga Duroy. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan, ang atong sender si Duroy. Kaya akong problema, bahay na yun sa akong anak nga kuwang sa disiplina ba. O kung nga no, ingon mga doon ay nahitabo. Lonely table just for one in a bright and crowded room while the music has begun. I drink to memories in the gloom. Though the music's still the same, it has a bittersweet refrain. So play the song away to be. Asa kaya kong anak ron ay? At nga wali kapagkita ganihan ako naghuwat asa kaning asa naman yung bata oy. Hala! Hala! Oh. Naisunod! Dapat! Usa, may bisigit na sunog. Wa, tingali. Unang-una, ito na ako eh. Naisunod, Nay! Kring, bro. Ang mo anak, siya ka may sunog ko na. Ang tulo kami. Kring, day. Asa mo ka ng sunog, day, ha? Tawa, oy! Giilan na kas imong anak! Ako maling bata. Anong may singgit mga nga na sunog, kring, ha? Wa, man di ay. Angang! Abi na kong naisunog kay mitingog mang bambero. Si bombero. Asa mo ka ng bombero, ha? Da! Kadto ko nagkatakantagod. Di kumidyahan kas imong anak, uy! Ako ng bata. Kaayaw, Jot. Ay! Dapatin na rong anak mo ron! Di ba kita mo'y mapinukbukay, duruya ka! Mao ni kadaot ni mo. Kay ikaw, ibis gusto na itong disiplinahon ng atong anak. Kani bata, pugong-pugong sa rin kaniya. Oh, body ho, uy! Kagamay ra sinungdan! Kasakitan ni mong bata, kahanggaw sa utok mo! Sana ni ay? Ako naman ang may hanggawan eh. Kaya nga no, di tinuod! Sige. Ako na yung hanggaw. Kakidrop yari. Ay, pre! Kring, na, kaon na nga rin sige na kay malay takas klase ni mo. Manaman ko kaon, Nay. Ha? Diin mo gani kaon? Dini, O sa may gikaon ni mo? katong ba? Ha? Nga nung gikaon man to ni mo, nga kan tatay man to ni mo. Ngiga no. Ako nag-eskwela, pakano lang kong itlog o isda. Nya si tatay nga, wa mag-eskwela, humba-humba. Hay, nak, pasagdiin na lang nas tatay ni mo, kay dako man naglamoy good. Sa tulad ng mga kawa, ha? Sa to? Patay, nakadungos Uy! tatay ni mo. Ay, psst! Inyo kong gilibag, ha? Ay, tabi ng gwapo ta, eh. Pero may matalibakon. Wakalibak ka, oy. Panghambo ka ng iyang kagwapo. Para ako ragay na ilad sa imong pagkagwapo. Kay giilad tani ko. Kanakin sura ni mo, Doroy, makailad na. Kasi makailad. Makailad bitaw na. Gwapo lang kag pangalitag tanaw, pero tutukan gani ka. Ambot lang, oy. Di gyud mas spelling ng naong mo. Paita. Usam niyo klaro, ana, ha? Ang klaro anatay, nga pati dyo kagnaw. Trusan ni bata. Dabangan lang ko na yun, ha? Yun na. Asa mang sudan ako, dire? Ang sudan ako ba? Ano nagtinutok kay man mo? Nay, si nanay tay ay. Kasi ako, imo magikaunak. Nagikaon niya imo humba ay. Usa? Nga nung kikain ni mo, kring-kring ako nung ba? Kibutang man da sa lamisa, kaya akong gikaon. Kinimuta ako eh.
Di mo ito ko na liwat, oy! Aw, asa ba? Sa nagligwat. Hoy, Sing, ikaw bata ka? Muro ko na kitaho na ko, ha? Oy, Doroy, ay na lang ko nung nagkasabi ko no. Tingalig dili na noon mo eskwela. Kaon na lang gud gud na may itlog dag isda kana mo'y kana. Kay bawo na siyang di tamukao ng isda kay mabukog ka. Ay di man sa di mo hagpaton. Hagpata. Unsa man ka unsa man gusto mahagpatan pati ka? Hagpatan ti kag unod sa isda aron di ka mabukok. Katiguang na nimo na timanon pa ka. Ay, paita biya ni, oy. Ako naman, oy, bati ani? Aw og di ka mo kaon ng isda ana bahala ka. Kinsa pitay mapas mo? Bari, oy. Ah! Ngunit pero may mga awayan sa asawa kay dili ta kadisiplina sa bata kay mudayon man siya glaban. Unya to. Sige, kaon dia, Doroy, kaon dia. Wag pakala inyo. Kalau mo eh. Sapot ko dis bagay tayo. Ganawan lagi. Sumay na tabo din ninyo. Nag-away na sa ribog silita. Ay, way ayo na sa waha. Konsentidor. Unsay konsentidor. Ang palit kong sudan para ko kay Nya, ang iyang giluto, wa ko ganahi. oya. Gikauna kong sudan. Uy, kangga ko na ng asawahan nimo. Ay, dili silita mo yung nagkaon ng akong anak. Ay, sagot. Ay, Wa ida. ko kakaon kay gihurot man. Ipasagdan ng kaonon. Mao naglagot ko. Sa imong anak? Dili sa ko asawa. Oh. Kay wa man gyud madlunga. Gihurot ko kaon ay. Sa imong asawa? Sa akong anak. Oh. Wag yung kabadlong. Ibaw sa nga di ko mukha ng yang giluto. Wow ganing nagpapalit na lang ko. Unya, gibutan ako diha sa lamisa. Kay naligo mamang ko. Uy, pagkahuman ako ligo. Wa naman di akong sudan. Kay gikaon na ay. Maunang wag ko kaon kay gipasagdan mo lang. Wa mabadlong Sa imong anak? Sa ko asawa. Oh. Oh. Aham ka eh. Aham ka, Doroy eh. Nala, kaon niya. Daghan ka ng pagkaon niya. Gani kay tagad niya sudan rin. Kaon ba yun? Oh. Sa inyong silingan. Sa imong anak. Nakaigayon pa siya og paghatod na anak diri. Ay, Oh. Yung yato din eh. sa akong anak. Sa amo silingan. Kalibog ba rin mo tayo ay? Mas nauna kong gribog ni mo. Oy, naon samtang ka eh. Kanang sudan niya, gihatod na dali sa imong anak. Sila'y kreng-kreng. Unya kay, wa man ko. Ito nuli sa amo silingan, aron inagabot na ko pahatag. Muna ang amo silingan mo ay naghatag na ko, anak dire. Mo tatong anak ko, naunsa. May naghatod din eh. O, maayo gani kay wakan sudan. Sa imong anak? Sa imong silingan. Di mo duroy. Ay, samtang ka diya, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Waday kan asa kong anak ang humba nga akong gipalit. Ideng gihato dito siyang apuhan. Pero wag yun masulti ang kanahan. Mao na naglagot kog samot kay kamao nang mamakak ang bata. Kunya to. Oy, ito. Kanay mo anak ba? Kanas kring-kring. Nga namang bata? Pagkadisiplinahan na panagsa ha. Kay may na kayo mamakak ay. Nga naman unsam na yang gipamakak di ay? Usa yung isulti ni mo? Iyang girot o kaon ng humba ang akong pinalit. Oo, mumisulti niya. Wa man na kan aday. Yam din gihatag to siyang apuhan. Ha? Tarong oy, siguro ka? Nganong di man nga dito man ko sang tatay gikan. Ha? At tuto ko mukaon dito kay iya maghatong gikaon ng sudan nga gipalit nako. Pag abot ako dito sa tatay ko, pakaon kong tatay. Ha? Kay gihatdan sa sudan sa iyang silingan. Pagtanaw nako, maumaning humbaang akong gipalit nga ako pang sudanon, maunti akong kanon. Oh, may hinuon kay ikaw ra gihapon nakakaon sa imong humba. May gani kay upang makaon ni Tatay Tiryong sudan. Eh, mo lagi. Pero ang dili gud maayo kay namakak ang atong anak. Oy Doroy, bisan og namakak ang atong anak pero naunsa ka man oy, usa gihapon ka maayong buhat ang iyang gibuhat. Iyang gihatdan og sudan ang iyang apuhan kay naluoy siya. Kay basin og wa na unya sud as tatay. Time sa nya.
Mamakag na eh. Ano naman lang siya musulti tinawad eh? Ang mahadlok man nga basik imo niya siya kasaban. Kay mo dayon ka ra ba pangasaba, mamunal dayon ka. Bisag unsaon ni mo lita, dili gyud maayo ang bata nga mamakak. Ay, Ginoo ko nimo mo to'y gitawag og white lies. White lies. Bisag violate pa! Bayag gitahos naong nimo eh. Unsa man ay maayong pamakak sama si kanang mamakak panang pareha na imong gibuhat, ha? Magkakulay ko na mo. Suma ko no. Usay suma. Ay pabuang-buang oy, nagtuo kag nalimot ko sa imong gibuhat hanggawa ka, ha? Usa may gibuhatan ako ha? Nayati na. Ibo naman ko buhatan usa. Alo, iwain taong ko magbuhat-buhat og sa nimo, sulti ra ko sa tinuod. Kaya na makakdaay ko, ha? Gusto kang akong i-send message ang imong sa nako, ha? Basin ka ni adto. Pero karon minyo naman ta. Wano eh. Minyo na taoy, hanggaw, o gili gamay nga sa imong pagpamakak. Oy, day. Kung nagtuo ka na magkakunay mo kay may uyab kong lain, excuse me, ha? Di, yun lang tinood. Di na mao. Usa ba day? Sulti ko. Gusto kang akong isulti, ha? Bisag imo pa na isagit sa tanan, aron daghan ang makadungog, pero siguro alang ha? Nga tinuo na. Siguro alang yun. Adi ay, gusto ka nga akong isagit, ha? Sige. Sakit. Basta di ka tinuod. Dako yung gubot eh. Sige. Be, akong isagit, ha? Sige, kusga. Ha? Kita bitan meron. Wag yun ko mahinumdum nga may gipamakka ko nimo. Awa, bitaw, be. Mga silingan! Akong bana, pisot! Nang hambog ang katulong ko no sa gituli, pero pisot di ang kanahan! Uway lang po ng personal day. Usap ka, eh. Baday, way labot imong mata. Ay, Uwawan okay, tayo mo. kaya nagsabot na ta. Mga silingan! Hangtod karon ng akong bana! Change topic. Change topic. Change topic ka na naong nimo. Imong mag-alihan akong baba. Dalita. Natuli ng tahong ko, day. O bitaw, pero ato pa usang simana. Sabi lang. At least natuli na ko. Pero namakaka. Amakag na nga. Pamakag na ako kumusulti ni mo tinoon. Hilom doroy oy, ang wali mo sa pagsultis tinuod may usa ka pagpamakak. Namakak sa day ka. Unsa namakak? Wa mo ka magsulti nga. Giparitukin nila ni imong ilong. Ah. Di naman ka ni sulti nga nahiwi ng imong ilong. Hilom hay. Recorded by X Thunder Gaming. Ahak to kasawahan ako kung mamukko man. Kani adto raman ta to. Ibawag na siyang natuli na ko. Ipanabig niyo kani adto raman to. Unya, Day, asustar tayo ni mo, Doroy? Ambot asa to noy. Milakaw man to. Wa man may sultig asa to siya. Mao ba? Ikalihata ka din niya eh. Atag palihog ng tatay ni mo, ha? Unsa diay na? Iyang cellphone, iya mo nagipangayo na ko. Nya, naamon ko ihatag nilang na tatay ni mo. Ako na ihatag niya. Nabayran na nanay? Oo, man na. Bayaran na na. Sige, aray na ko. Ala, daka na ning message oy. Ako ni ihatag ni nanay. Oy, unsa man inak? Ang cellphone ni tatay iyang gipaayo. Nagyatod na sa nag-ayo. Aw naayo na di ay na. Nay na, napusot-pusot man gani ng mga message di ako. Bibi kay akong tan-awon be. Animal nga duroy. Kinsa ka ning ginganlag mirna ay. Ha, nag-heart pa. Ha. Unsa ni iyang message? Unsa ni? Nadawat nimo akong gipada nga letter. Reply pa. Naanabi. Ha? Be pa iyang tawag sa babay? Yawards ha. Karon ka lang. Day! Day, gato na ang cellphone, day! Nanang kanahan ay. Nato Be. na! Dire be. Sama ni Doroy. Ang usaman? Kining ka-textmate ni mo. Be pa'y tinawganay ninyo? Ha? Sa'y tinawag ay? Be! Kanisbir na ka ni. Asa ba? May paliter-letter pa mo. Nangutana siyang nadawat na ba ni mong gipadani mong letter. O niyan, itubag ka. Naana, be. Animala, yun ni mo eh.
Sikreto kay kaglabok. Oh, Pa-heart-heart pa ni mong babay? Kuan Si ba? Be? Ha? Be di ay? Bitayon ta kang animala ka! Ay sa, ha? Paminawa sa ko. Let me explain. Sigurado nga masatisfied ko sa imong explanation. Di gali duroy na, ha? Daga na lang kay kulatahon tagag na. Ambot na gyud mo. Daga na lang kay kuhaon ko tong pinuti ni tatay nako. Paminaw sa lagi. Sige, sulte! Kanas Mirna, kadto ng kolektor manager sa lending akong giutangan. Ha? Ha? Ibabi ko nga utangan ta. Unya lagi unya. Ay naghimo man good kog letter, excuse letter, kadili usa ko makahatag rumbuana kay apiki ko. Unya mao to nga iyang gipirmahan nga okay na. Unya nga nung naaman ay heart-heart diha. Unsa ba ka oy? Umni ulsoron nga messages. Nagpasalamat mo ko niya nga iyang gipirmahan ang excuse letter. Mao na iyang gireplyan og heart. Kay katong letter, mao man to'y ipakita na kus kolektor nga okay na ana. Unya, bedi ay. Bibi may angga niya. Hilom na duray! Mirna angan, unya bebeng angga. Kalayos tinuod anang animala ka, imo pa mantang kuhaag oo. Ha? Huwat ako. Ay! Ahak na. Di man mo tuos kung gisulti. Eh, saan mo ito? Nay! Nay, darang pinuti, nay! Salamat, tak, salamat. Ang daan ng pinuti. Ni Arba siya pingon. Musibat ko. Bahala na. Ay, ito mo ka nang yung pinuti ka na. Bahala na. Bibiday! Ay! Ay, magdagan! Duray! Duray! Balik ka rin ka na, anak ka! Di ay pinuti! Balik ka rin! Duray! Muna ako problema ron. Kay mahadlok na ko babalik sa bahay kay masiktik bason ko sa pinuti sa kasawa. Di man mo tuo nga tinuod man itong akong gisulti. Saon man na ako eh. Gusto ko mabalik pero mahadlok ko nga basig batikbasan ko ba. Ay, tabangin pinuti. Usa may buhatan ako ani pilhog tabag kitawon ko ninyo be. Usa mo ko mo pasultihon, Doroy. Sender dato ka rin lawa. Atong sender ati pres kini si Dudong Doroy. Duroy. Kani si Doroy ati problema niya kay yung asawa isugon sa ginuno yung asawa niya. Problema siya sa anak ba murabag permiling way silag binuang niya murag way tahod niya ba. Ang katapusan ati pres nga gikaon wa day kan ayang humba day taon dito niya nagkalalis-lalis kay gaton man dito siyang anak. Ang gilalisan gud natin pres kay ang cellphone sa bana gipaayo gihatto dito daghan kay mga chat-chat text na pay baby heart nya unsa pa na diha gikuha ang pinuti si asawa porte niya nagana unya ang ganda pag sa pinuti ang iyang anak mao ni ang problema uli ba kuno si ate pres saon man niya taon nga gianda man siya pinuti siyang asawa taon uli ba kuno siya ang sayo mo problema diha. Uli, asa ba siya? Nilayas siya. Nilayas siya. Dagan siya kay hait kay pinuti. Hadlok siya. Hadlok siya. Nya mao na nga ako pa nimo dong pangay pa sa ilo. Mao. Sultis tinuon nga kanang imuhang gi kachat diha imo nang uyab. Ang sagis. Okay so. Sorry siya. Awa ha? Layo mo kay Mirna angan. Awa Mirna. Unya ilang tawag B. Butangan pag heart. Unya ato? Unya unsay unsay duda sa asawa na di magduda nga nag heart man siya. Me. Magado, dagod kay naman kay heart. Unay heart, nya bipaw, nya mirnang, kuan, yung pasangil kay maniningil kuno na taon sa linding. Ay, Nya, daday heart kun maningil. maulagi, mo na diha ti pres, klaro ba kining uyap. Bam! Unsay basa na to diha? Kani ang nahitabo sa unsingan ini. Una sa ang ako mag-analyze gulyat. Okay, unsa man? Kung pananglita og tinuod nga dunay siya kabangan nga laing babae, no? Dili basad ka kinaiyaman ko siyang asawa kay ang asawa mo kanunay mapahitason. Panahon nga mobadlong siya sa iyang anak. Sumpuon po dayon sa inahan. Mao lagi. Kunang ang sulti niya nga dili siya kadisiplina sa bata, kaya ang bata ka mao kunong mamakak. May kunong okay ra kay giton kang sudan pero sulti ang ta kuno sa tinuod. Bitaw, tinuod na. Nagtud istorya nga murag dunay ka may kakulian nilang pagpuyo niya usahay lagi kanang
pung pa sa mga bana nga ako nakaila. Once gani nga mo abot kag kas trabahoan niya, abot mo imong asawa mo dayon na yung singgaa. Lisod, imbes gigutom ka, mawa imong kagutom. Wala ka Tinood, kag balik. Tinood eh. Oh, Well, dili ba ko lami sa kaon. unsay termino anang asawa yung anak Goliath, nager Nagyero. na Oh. siya. Okay. Mao tingali dong unya ugari saktong tatong imo kay gari ka diri sa Panultihono kapitulo 23 bersikulo 14 niingon man ayaw pagpanuko pagpanton sa usa ka bata dili makabatay kaniya ang bunal kun dili makaluwas hinuon kaniya ang but pasabot dili mo patyo bunal ang but pasabot mga ang pagdisiplina makaluwas kay makasubay naman sa tulid nga dalan ug dili naman siya buluyagon kay madara man ay kadako na niya mao na antay angay apan matod pa gukdon man dahil kang pinuti Bita. unya sa ingon ni Priscilla pangay pasaylo mabalik na pasaylo. Oo. Okay raman na pero ang ako pa na lagi naabay kalinaw silang pagpuyong sige nagsingaak yung asawa usasad na Mao tinood eh. Oo. Pati yung ginawa asawa ni anak. muna unang punto akong giingon nga lahi man sa uban katulang atong nahibawan akong istorya nga ang kabit tulo ka adlaw iya hangtod sa upat ang original nga asawa duhara. Pero duhara ka daw to original nga asawa kabit mo daghan pero inigadto ganis bana sa unang asawa mingon mo no asawa kanang dong magsukad na ko dong kanang nagtulo bi ako kanang munggos. Nya. Nagbutangan ako si Charon kaon na ta. Pero yun na pero adtong kabit mo ni maldita kayo. Atos kabit. Maldita no kay tanan. Ang? Mupay mo ang katong kabit mupay mo tungas istasyon ug mangupra sweldo. Balik ta. Kisawan. Ha? Kisay mo kubra sa stasyon niya. Ay mo punta may bot sa bot kaila ba ko? Ah. Punta na ko kusab. Kisawan. Di man mabati. Naday, waoy. Balik ta. Yeah. Sa imong kakuyaw kay manlupad man ang mga pinuti. Oo. Ari ka diri sa Salmo 91. Di usang salmo. Versikulo Minsa man niya. 5. Psalm 91 verse 5. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw. Udyong lang is katong ibala sa pana. Pada oh. Di mo na manlupad maigo ka. O Udyong. asun dali man mo pa kuan pa man, ihayon pa man. O sa mga sakit nga mohampak diha sa kangit-ngit o sa kadaotan nga mulaglag panahon sa adlaw. Ani lang dong ha. Kay sa ako nang giingon duna ba'y kalinaw inyong pagpuyo kay iyang asawa gulat magsige man sad og paninghag. Paninghag. Yeah. Inigbadlong sa bata suphon na yun sa inahan. Muna nga usahay, muna siguro og magpanagana og pauli ang bana. Pero kasagaran ko imong puntan una ni no, maglisod sila pagpakigbuwag silang asawa tungod sa anak. Mao tinood. Apa nindot ako nabati gulyat. Ano man? Nagpaminaw man nato kayo kanunay man ang maminaw sa atong tulumanon. Kisa man? Ang kanang iyang bana. Aha. Og tinuto yang giingon. So, sa Tagalog pa nakakataba ng puso. Mao ba? Ano man? Matay ba mo? Huwag din kabuhat ko asawa, ani? Ano siya? Akong gitutukan ni Tando, man! Sige mo lang kagisgot, anahin mong uyab, uy. Nama, ikaw kung makayuyam sa mga skutan, Salamat yung pinagatin tuluman, no? Kung ako ang pasultihan.